So karon mayong buntag sa tanan, ang Municipal Civil Registrar's Office hatag og mga impormasyon regarding sa civil registration. So una namong paghisgutan karon kung unsa man gyud ning rehistrong sibil. So ang rehistrong sibil mao ang walay undang, permanente og pugsanay nga pagtala sa hitabo sa kinabuhi sa usa ka tawo, sama sa iyang pagkatawo, kaminyoon, pagkamatay, ug sa uban pa sama sa mga mando sa korte ug balaod dong instrumento nga makaapekto sa iyang estado sibil sa angayng irehistro sumala sa sugo sa Act No. 3753 nga ginatawag pod og Civil Registry Law. So karon nganuman nga importante ang pagrehistro sa mga dokumento sa civil registry ug unsa man ang mga gamit niini. So una, magamit kini nato matag-usa para ma-establishar ang pagkahitabo sa usa ka importanteng panghitabo ug kini mohatag og prima facie nga ebidensya sa mga kamatuorang nagapalibot sa usa ka panghitabo. So magamit ni siya sa pag-enroll sa eskwelahan para mo baton og driver's license, pasaporte, para mo claim og exemption sa buwis. Ug usab pud ni sa mga supporting documents para makaklaim og panulundon, benepisyo, pensions, insurance benefits, ug uban pang legal rights ug pribilehiyo ug daghan pang uban. So ikaduha, maggamit kini sa katilingban. Ang pagrehistro sa mga dokumento sa civil registry mahimong tinubdan sa mga importanteng impormasyon nga gikinahanglan sa pagplano ug pagbuhat og pulisiya sa gobyerno. Tinubdan sad kini sa statistics nga gikinahanglan sa pag-estimate sa demographic nga mga proseso kauban sa fertility, mortality o nuptiality nga magamit sa pagmonitor sa pagtala sa populasyon. So basihan usab kini sa mga timailhan nga gikinahanglan sa formulation sa mga programa para sa health sama sa bakuna ug child health care ug uban pa. So karon unsa man ni ang mga marehistro nga civil registry documents? So mo ni siya: certificate of live birth, certificate of death, certificate of fetal death, certificate of marriage, certificate of foundling, application for marriage license, certified through copies of court orders or decrees, certified through copies of legal instruments. So kay daghan maning mga civil registry documents nga marehistro, ato sang unahon paghisgot karong adlaw ang proseso sa pagrehistro sa pagkatawo sa usa ka bata. So kanus-a man kinahanglan nga irehistro ang usa ka hitabo sa pagkatawo sa bata. So ang pagkatawo gikinahanglan nga itaho or i-report ngadto sa opisina sa local civil registrar kung diin kini nahitabo nga dili molapas sa 30 ka adlaw gikan sa pagkahitabo or gikan sa pagkatawo sa bata. Kung molapas na sa 30 ka adlaw gikan sa pagkahitabo ang pag-report sa panghitabo, kini i-process pinaagi sa late registration. Diin sama lang kini sa ordinaryong pagrehistro nga mahimo sa takna sa pagkatawo pero aduna lay mga dugang requirements nga pangayoon ang local civil registrar's office. Sa pagkadawat sa maong nga application para sa ulahing pagrehistro sa pagkatawo, ang local civil registrar magsusi sa certificate of live birth nga gihatag kung kini na kompleto na ug husdong nalapos og ang tanang gikinahanglan hatag na. So bahin sa delayed registration sa pagkatawo sa usa ka langyaw, ang mga travel documents nga nagapadayag sa iyang gigikanan o nasyonalidad mamahimong dugang nga mga dokumento kauban sa mga naingon nga gikinahanglan sa Rule No. 25 of Administrative Order No. 1 Series of 1993. So kinsa man ang mga kinahanglan nga motaho or mo-report aning pagkatawo sa usa ka bata. So kanis sila ang mga kinahanglan no nga mo responsable nga mga tawo nga moy mo report good sa pagkatawo sa bata. Una, ang administrador sa balay tambalanan or hospital, klinika o sa mga susamang institusyon diin nahitabo ang pagkatawo. Ikaduha, ang doktora or midwife ug laing tawo nga nag-atendar sa paghimugso sa bata. O kung wala ang administrador sa balay tambalanan or klinika o ang nag-atendar sa pagkahimugso, ang mga ginikanan sa bata
o ang bisan kinsa sa ilang duha ang mamahimong motaho sa pagkatawo sa bata. So asa man ni nato irehistro ang pagkatawo sa usa ka bata. So ang tanang pagkatawo gikinahanglan nga itaho or i-report ngadto sa local civil registrar kung diin kini nahitabo. So unsa ang mga gikinahanglan para sa pagrehistro sa pagkatawo? So para sa on-time nga registration o on-time nga kasado ang ginikanan sa bata, personal appearance sa inahan o sa amahan, marriage contract sa ginikanan, and valid ID sa ginikanan o midwife nga nag-attendar sa pagkahimugso sa bata. So kung dili gani kasado ang ginikanan sa bata, kani siya ang mga requirements. Personal appearance sa mga ginikanan, valid ID gihapon sa ginikanan og midwife or katong nag-attendar sa pagkahimugso sa bata og affidavit to use the surname of the father. So kung kanipod ang mga requirements para sa late registration. Kung kasado ang ginikanan sa bata, mauni siya ang mga requirements. Personal appearance sa inahan or sa amahan. Valid ID sa ginikanan, sa bata, o sa midwife nga nag-attendar sa pagkahimugso sa bata. Marriage contract sa ginikanan, birth certificate sa mga ginikanan, o sa igsuon sa bata. Certificate of identity gikan sa barangay, affidavit of two disinterested persons, ug uban pang dokumento nga makasuporta sa pagkahimugso sa bata. So kung dili kasado ang ginikanan sa bata, so mauni siya ang mga requirements. Personal appearance sa mga ginikanan, valid ID sa ginikanan, sa bata o sa midwife o nag-attendar sa paghimugso sa bata. Birth certificate sa mga ginikanan o sa igsuon sa bata, certificate of identity gikan sa barangay, affidavit of two disinterested persons, affidavit to use the surname of the father, ug uban pang dokumento nga makasuporta sa pagkahimugso sa bata. So kung mangutana mo, makuha ba dayon ang birth certificate paghuman o rehistro? Oo, makuha ni siya. Kung kini na proseso nga on time, pasabot wala pa nilapas og 30 ka adlaw gikan sa pagkatawo sa bata. Pero kung kini na proseso lapas sa 30 ka adlaw, kini pwede makuha inighuman sa 10 ka adlaw nga publikasyon sa notice of posting. So pila pod ang atong bagasto kung magparehistro ta. For on time, ang municipal form 102 lamang ang atong angay nga bayran, which is 30 pesos. Pero after na gani, katong diri na ta sa late registration, after 30 days, ikan sa pagkatawo sa bata, and not more than 6 months, ang bayrono na to is 105. After kung na-report ang pagkatawo sa bata after 6 months, but not more than 1 year, ang atong bayronon is 155 pesos. Pero after 1 year na gani, and then not more than 5 years, atong mabayran is 205 pesos. And kung mulapas na og 5 years gikan sa pagkatawo sa bata, ang atong mabayran tanan is 305 pesos. So para sa dungag nga mga impormasyon, kamo among giawhag sa pagbisita sa among opisina sa Municipal Civil Registrar's Office nga nahimutang sa left side nga bahin sa Municipal Hall. Or pwede kamo motawag sa among cellphone number 0953-273-3197 or telephone number 227-6959. Maayong buntag ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw.